bisag unsaon, bisag asa nato pangitaon, ug atong namatikdan ang atong kalibutan karon nga puno na sa kasalanan, puno na sa kadautan. Usa ang Biblia nagasulti nga kung kinsa kato nga gusto nga makasulod sa gingharian sa langit, mao lamang ang pagtuman sa kamubuton sa Amahan. Ikaw higala, imo na bang nakita ang atong panahon karon? Imo na bang nakita ug unsa na ang atong panahon karon? Busa na mugna kining atong tulumanon. Pag-utingkay sa kamatuoran. Pag-utingkay sa kamatuoran. Ug ang pag-utingkay sa kamatuoran mao ay makapahatag og giya ngadto sa katawhan aron sa pagsusi sa kamatuoran. Ang tibuok kamatuoran magapahayag ngadto sa kaluwasan. Pag-utingkay sa kamatuoran. Ug karon ania ang atong tigdumala. Brother Evangelist Jerry Light, ato siyang patalingugan. Laom doon na tayo tubagon nga mga pangutana kay atong tagaag pagtagad ni mga higala, no. Ang pangutana nila mahitungod lagi ining rebulto, kining kinibang mga images. Pangutana nila ngano man kung gibawal ang larawan, ngano man nga si Moses gisugo man sa Dios paghimo og kining kerubin nga larawan nga gibawal man sumala sa Exodo 20. Di modo kung dunay gipahimo, duna di ay pwede, duna pwede li. Munay pangutana dia atong tubagon mga igsoon, no. Tubagon na to. Ang Exodo 28 Exodo 21 hangtod sa 4, klaro, di ba giklaro dia nga di mo magbaton og linilok nga larawan. But pasabot dili ipahimo nga mga larawan bisan tuas dagway sa langit, bisan dagway diri ilawom siyuta, ilawom sa dagat, dili pwede nga maghimo sumala sa sugo sa napulo ka sugo. Klaro na. Nya Brother kay si Moses lagi ipahimo mas Ginoo. What yung problema kay gisugo man to. Gi-emphasize mo ikaw man to, klaro man gito nga ang kerubin mo himua. But pasabot gitugot kay gisugo. Kung wala isugo, wala gitugot kay na may balaod. Di ba? Na may balaod niya dili magbaton og linilok larawan, dili maghimo og mga linilok nga mga larawan. Dunay balaod. Di modo kung wa kasugua mga kaigsunan, ayaw paghimo. Kay bawalan na siya. Kas ko nang Ginoo gimingon niyo, sige himuo si Kristo larawan, sige himuo si Maria larawan, kana wabutang na to nga dili na siya bawal. Pero wa man gisugo, dili ba? Di real talk lang ta ba? Kana bang sa tinuod lang gid ba? Sa tinuod lang ba? Wala magsulti ang Biblia nga pahimuan ang apostoles og larawan, pahimuan ang si Birhen o si Maria og larawan. Wala po magsulti ang mga apostoles nga kamo pag-abot sa inyong panahon maghimo og larawan ni Maria. Wala. Laktod pagkasulti, buot-buot lang sa Romano Katoliko. Di ba? Buot-buot lang. Tungod kay ingon ani man gud ni mga kaigsunan, magkasumpake man gud ang Biblia. Gawas ko nang Ginoo yung magsugo. Dili ba? Kung Ginoo na magsugo mga kaigsunan, dili to siya bawal kay giklaro man to nga mao na siya himuon ninyo. Pero gikan sa Old Testament hantod na sa New Testament, wala gyud magsulti ang Biblia nga si Kristo himuag larawan, si Maria himuag larawan. Amot na ba kay inyo? Kung ipaliw kung pakita lang pod, dili man ay ato no pangdaot igsoon, kundi tubag lang sa pangutana, no. Namo ginangutana sa ako nga ngano gitugot ang larawan diya kang Moses gipagpahimo ngano man niya ang mga Katoliko gibawalan man sumala sa mga isyu. Wala ta magbawal anang maghimo mo og pila ka larawan.
kay lahi man inyong konsepto, di ba? Lahi man ang inyong pagsabot. Pero ug magisgot ta og sama na mga Seventh-day Adventist na may gibasihan natong balaod si Ginoo na po kasugo. Kung wala kasugo nga pagpahimo, ayaw himo. Kaya naman tayo balaod nga dili ka maghimo og larawan. Sama ba na sampol ba? Sampol ha. Nga dili ka mag-ihaw og karnero sa turel. Naay balaod. Naay balaod nga dili. But pasabot kung wala kasugo nga pagpaihaw, bawal ang pag-ihaw. Pero gisugo ka nga, sige pag-ihaw, dili bawal. Nga na ba, sampol ba, nga kung wala kasugo nga maghimo og larawan sa usa ka tawo o sa imong idol o sa imong mga santos ba ninyo, wa kasugo niya naghimo ka, bawal na siya. Dili ka dili ka mag-ihaw karnero diya sa turel. Yan iihaw siya. Bawal na siya. Nga naman naay balaod niya dili mag-ihaw. Pero suguon gani sa tag-iyang pag-ihaw karnero, dili na siya bawal. Mora gyapon ang larawan. Naay balaod niya dili ka magbatog linilok raw di ka magkulit, maghimo, magyukbo. Pero suguon na gani kas Ginoo nga himuin na og larawan ang kerubin. Dili na siya bawal kay balaod man na siya, balaod na gisugo man ka. Pero wa gani kasugo bawal na siya maghimo. Maria, Apostoles, San Roque, uban pa si Kristo, mga anghel. Wa man ta suguan. Masabot niya against ta sa balaod sa napulo ka sugo. Mao de sa napulo ka sugo igso nakabantay nako, namatikod nako. Ako nang nahibaluan ug unsay purpose nganong giwala nila ang larawan. Ngano man giwala nila ang larawan tungod kay aron mawala ang balaod, aron makahimo sila og mga larawan. Kay kung naatong tanaw kung 10 commandments sila, di ba, way mga larawan, detso na naingon niya ay gugmaon, no? Detso na naigsoon, di ka magbaton og laing Diyos ay gugmaon mo, di magpasipala. Detso na naila, wala na itong mga larawan. Yung naman, tatak na nadaan sa napulo kasugo, Exodo 20, no? Tatak na daan, kung wa kasugo ang pag-imog larawan, bawal na siya. Si Moses, nakasaba paghimo, wala kay gisugo siya. Ang problema lang, sa mga Romano Katoliko, bisag wala sila sugo, naghimo sila. Na questionable pag yun ang ilang gihimo, kaya dili yun mao si Kristo. Si Maria, maora na diha. Mo nang ato, mga kaigsunan, gitubag lang ako ang mga pangutana, mga isyu nila ba? Ngano si Moses, ana ba? Di gitubag lang po na ito mga igsuon. Kaya niya amanta sa programa na ito nga pangutana, Mr. Laig o Mr. Jill Laig. Niata sa itong pagtubag sa mga kaigsunan, no? Pasensya lang mga kaigsunan sa mga amigo na ko nga, pero wala man ko mag-personal attack, wala ko magngalan o mga ngalan. Ang ato lang, pwede ta makahisgot, magwali, magtubag sa pangutana, nga walay paglitok sa mga pangalan. Thank you very much. Ang Diyos magapanalangin ka natong tanan mga kapaglaom. Bye-bye.